Ini ikapito nga simana, Lunes nga adlaw, sa panahon gihapon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, na ay kabaguhan sa atong ebanghelyo o sa atong mga pagbasa. Kung tungunang mga simana, si Jesus ang mumaymay kanunay sa iyang mga tinunan, karong adlaw, ang iyang mga tinunan maoy unang miingon kang Jesus. Nga, nakasabot sila, nakahibalo sila na sa unsay mahitabo sa ilang kinabuhi o sa kinabuhi ni Jesus. Ug dinhi, gipahinumduman mga igsuon ang mga tinunan. Ya lang sila gipahinumduman kung dili giandam pud sila ni Jesus sa iyang pagbiya kanila ug dinhi ning kalibutana. Ug dinhi sa mga igsuon atong makita nga di lamang ang mga tinunan niya amo iyang giingnan, kundili kitang tanan, iyang gihatagan og kasiguruhan nga bisan unsa pay mahitabo niining kalibutana, iya ang kalibutan. Siya mao'y nagkontrol og kanunay nga magmadaugon siya dinhi ning kalibutan. Bisan pa usahay nga makaingon kita nga murag ang tao na amoy nagdala sa kalibutan, pero moabot ang panahon, maski unsay mahitabo, that God is in control and will always triumph. Sa kanunay magmadaugon yun ang Dios, bisan unsa pa ang mahitabo. Jesus is assuring us that no matter what happens, yesterday, today, and tomorrow, He is in control and forever will always triumph. Mo na mga igsuon, unta na ang atong pagtuo kaniya, magmadaugon usab, o kanunay nga magpabilin. Dili kita kinahanglan mahadlok, tungod kay miingon si Jesus nga, ayaw ka mo kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Take courage, magmaisugon unta kita, tungod kay si Kristo, iya nang gidaog ang kalibutan. Mo na mga igsuon, ang iyang gusto karon nga mahitabo sa atong kinabuhi nga magmalinawon kita sa atong pagkinabuhi dinhining kalibutana. Jesus wants us to live in harmony and in peace. Bisan pa sa atong mga kaugalingon nga mga hagit sa kinabuhi ug mga pagsulay, kanunay mudilaab si Jesus kung ang atong pagtuo kaniya nagdilaab usab. Sa panahon sa mga kagulanan, sa panahon sa mga pag-antos, sa panahon sa kamingaw, sa panahon nga ma-disconnect kita sa atong Ginoo, huna-huna alang na siya ania sa atong matag kakasing-kasing. And He will never leave us no matter what happens. Sama nga gidaog ni Jesus ang kalibutan, ato sa bunta daugon ang atong mga tagsa-tagsa ka mga hagit sa kinabuhi. We should also overcome everything, our challenges in life, kauban si Kristo ang atong nabanhawng Ginoo. Maningkamot kita mga igsuon nga sa adlaw-adlaw nga atong pagbukas sa atong mga mata, magmalinawon kita sa atong kinabuhi ug makahatag kitag kalinaw sa atong isig katawo. Let us always offer peace to each one of us. Ihatag ta kanunay ang kalinaw sa matag usa ug di lamang unta kana karon mga igsuon, maningkamot kita nga mahatag ta kini sa atong kaigsuonan sugod karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.